Karong kabuntagon magpadayon ta sa ato ang pagtuon nga adunay usa ka Dios kansang mga pulong gamhanan. Unsa ang pulong sa Dios? Gamhanan ug adunay gahom tungod kay ang atong Dios, gamhanan sa tanan. Ug anang pagtuon adtong niaging semana, una natong nakatunan, naay mga first timer, murag naay nakita ko nga bag-o mga face. Oh, welcome na to. Hallelujah. Welcome to Praise Revival Center. Maayong buntag. So, kining panudlo para kaninyo. Ingon man para sa matagusa. So, anang pagtuon atong nakatunan. Mahitungod sa giunsa paglalang sa gamhan ng Dios sa iyahang pulong ang kalangitan ug ang yuta. Ang tanan natong makita sa langit, sa itaas, ug ubos sa yuta gibuhat sa usa ka magbubuhat. Ug dili lang yano nga magbubuhat, kung dili gamhanan nga magbubuhat. Powerful creator. Ug iyang gigamit ang iyang gamhanan nga pulong sa paghimo ni ining tanan. Wala siya gigamit nga instrumento. Kung dili iya lamang gibuhian ang iyahang pulong ug nakita na ang iyahang gibungat sa iyahang mga baba. Ato pong nakatunan kung unsang paagi si Jesus nga ang pulong sa Dios makita mismo gikan sa sinugdanan o sa Genesis 1:1. Siya ang Et. Nahinumduman ninyo? Siya ang Et, ang Alep, ug ang Tav. Ang unang letra sa Hebreo, ang Alep, ug ang katapusan nga letra sa Hebreo, ang Tav. Sa alpabeto. Atong nakatunan pod, usab mahitungod sa gamhanang pulong sa Dios nga mao kini. Atong gitan-aw ang tulo ka mga kinaiya sa pulong sa Dios. Kinsay nakahinumdum? Tulo nga kinaiya, karakteristik sa pulong sa Dios nga una, gipildi niya si Bikebelo. Nga naman, the word of God is flawless. Unsa daw ang pulong sa Ginoo? Flawless, way tatsa. Way tatsa, way kasaypanan, walay ikasaway. Tungod kini kay perfect. Flawless. Okay. Ang ikaduha, nga ang pulong sa Dios kay right and true. Husto, tinuod, tulid, straight. So kining right kay yashar sa Hebreo, kining true kay imuna. Unsa daw? Ang tinuod, imuna. Imuna na. Imuna na, dawatan na. Kay tinuod gyud ang pulong sa Ginoo. Kung buhian na sa Ginoo, maimo na. Nindot nga sabto, no? Imo na. Dawatan na. Asa man yung mga kamot? Ay, gikumkuman ninyo, di mo makadawat. Imo na, dawata. Asa man ninyo pagdawat, be? Abrihan. Open. Inyong abrihan. Imo na ang panalangin sa Dios. Amen. Kining imo na kay hugot nga pagtuo, ang panalangin sa Dios kasaligan, ang panaad sa Dios, ang pulong sa Dios kay kamatuuran, ang pulong sa Dios kay lig-on ug seguridad sa atong matag usa. Amen. Ikatulo, ang pulong sa Dios kay walay katapusan. Atong makita kini sa atong pagpadayon sa ato ining mensahe. Kung naamoy mga Biblia, atong basahon ang Psalm 33 verse 6. By the word of Jehovah, or the Lord, where the heavens made their starry hosts by the breath of His mouth. Mag-ampo kita. Gamhan ng Diyos, bantugan ka. You are the great I am. You are the great God.
ug ang tanang butang mahimo sa imuhang gamhanan nga mga pulong. Ang tanang butang mahimo nimo o Dios, way imposible diha kanimo. Nga sa imuhang pagbungat ug sa imuhang pagbuhi sa imuhang pulong mamahimo ang tanan. Ug mao kini ang amuhang gitindugan nga mga pulong Ginoo nga way imposible sa tao nga nisalig ug nitindog ni barog sa ilahang pagtuo diha kanimo. Tungod kay ikaw ang among Dios nga gamhanan sa tanan, ikaw ang among Dios nga buhi nga mudungog ug midungog na sa amo ang mga pag-ampo. Daghang salamat nga ikaw nakahibalo sa matag usa Ginoo sa mga panginahanglanon, sa mga tinguha sa imuhang mga anak. Daghang salamat Ginoo nga kung ikaw malipay sa among tagsa-tagsa nga kinabuhi, imong ihatag ang tinguha sa amo ang kasing-kasing. Panalangini o Dios ang imuhang mga pulong. Daghang salamat sa imuhang pagdihog ni ining pulong nga mamahimong buhi sa matag usa nga nakadungog. Anaa man diri sulod sa imuhang balay, ingon man anaa sa mga sulod sa ilang mga tagsa-tagsa nga balay nga naminaw ug nagtan-aw. Daghang salamat nga ang imong mga pulong Ginoong Dios magdala og kadasig sa matag usa kanamo. Nga kami di ay nga maimong mga katawhan adunay paglaom diha kanimo. Ginoo akong ampo nga imo usab dihugan ang imuhang sulugoon sa akong pagpamulong sa imuhang mga pulong, sa imuhang mensahe karong kabuntagon. Daghang salamat Ginoo nga ikaw nagpadayon sa paggamit sa imong sulugoon. Ingon man Ginoo nga sa ako ang pagbungat sa imong mga pulong, kini mutulok ug mutubo sa mga tagsa-tagsa nga dughan ug kasing-kasing karon. Panalangini Ginoong Dios ang ilang mga kasing-kasing, ang ilang mga huna-huna sa imuhang panabot, sa imuhang kaalam. Daghang salamat Ginoo nga ang panalangin nagahulat kanila, nagpaabot kanila. Ug sa matag usa nga nagtuo moingon og amen. Amen, amen, amen. So daghang salamat mga igsoon sa inyong pag-ari, ingon man sa pagtan-aw online. Ang Dios maayo o gamhanan sa tanan. Unang punto, ang gamhanang pulong sa Dios dili gayud mapakyas sa ato ang kinabuhi. Unsa na, the powerful word of God will never, never, ever fail in our lives. Dili na mapakyas sa ato ang kinabuhi. Dili mapakyas sa matag usa nga nituo og ni barog sa panaad sa Dios. Asa nato makita kini? Atong makita sa Joshua 23:14. Niingon si Josue, "Now I am about to go the way of all the earth." Ang but pasabot hapit na siya mamatay niini. "You know with all your heart and soul that none of all the good promises," unsa daw? Bad or good? Good promises. Dili lang usa ka panaad sa Dios, apan daghang panaad ang Dios para sa matag usa kanato. Good promises of Jehovah, of the Lord, your God, gave you has failed, nga napakyas. Every promise has been fulfilled, not one. Unsa daw? Not one has failed. Wala gyud bisan usa ang napakyas sa panaad sa Dios. Nganong walain mapakyas tungod kay ang ato ang Dios? Buhi ug gamhanan sa tanan. Amen. Ang tanan nga mga saad sa Dios maayo. Walay dili maayo. Ang tanang saad sa Dios maayo. All of God's promises are all good. Nakadungog ba ta?
Naa may masipyat sa ato ang kinabuhi nga dili maayo. Apan ang pulong sa Dios, ang panaad sa Dios, mutindog kana tungod kay maayo ang mga panaad sa Dios. Amen. Ang tanan niyang panaad kay maayo. Ang pulong nga maayo sa Hebreo kay hatubim. Unsa daw? Hatubim. Atong tanaw ng pulong nga tov. Tov. Sa tunga ni ini nga pulong, hatubim, sa tunga, tov. Unsa na? Di ba tov sa tunga? Unsay naas tunga? Tov, di ba? Kana nga pulong, buot pasabot ana sa Hebreo kay maayo. Unsa daw? Maayo. Apan kini mao ang tubim. Dili lang tov, tubim. Nagpasabot nga kini anaa sa plural, daghan. Tanawa? Dili lang usa ang panaad sa Dios, dili lang usa ang kaayo sa Dios, kung dili daghan, mga igsuon. Ang saad sa Dios o panaad sa Dios maayo kaayo. Unsa daw? So kana sa mga nagtan-aw online, isulat diha ang panaad sa Dios para kanako maayo kaayo. Maayo kaayo ang mga panaad sa Dios. Ang pagkaayo sa pulong sa Dios, dili usa ka pisik-pisik. Kabalo mo pisik-pisik? Dili usa ka pisik-pisik, dili taligsik. Kung dili dakong ulan, kanang mura jog gibagyo. Diba diri sa Davao, kung kusog ang ulan, maingon untag na may bagyo. Ingon ana ang panalangin sa Ginoo, mga igsoon. Dili pisik-pisik, kung dili dakong ulan, dakong panalangin namin. Dako kini. Ang panalangin sa Dios abunda. Unsa daw? Tungod kay abunda, dili mahutdan. Dili mahutdan sa kamaayo sa mga panaad ang atuang Dios. Mauna ang pulong sa Dios. Super abundant. Sa Binisaya pa, tugob. Kasabot mo tugob? Ha? Tugob? Dili? Wala? Ha? Dili tubod. Tugob. Tugob sa grasya. Abunda. Lalom kaya na atong salumon eh. Okay, so. Ako rin Bisaya dire. Okay. According to Bisaya translation, tugob. No, ang abunda. Tugob sa kaayo. Ang ato ang Dios tugob sa panaad. Tugob sa panalangin. Abunda sa kaayo, abunda sa panaad, abunda sa panalangin. Tugob. Ha? Tugob. So walay usa sa saad sa pulong sa Dios nga dili maayo, ang tanan maayo, mga igsoon. Ang tanang panaad sa Ginoo maayo. Maayo kaayo. Ang matag usa niini kay maayo. Unsa daw? Maayo kaayo, maayo. Mao nay atong isulod sa ato ang hunahuna, ingon man sa ato ang kasing-kasing. Nga kung naa may dili maayong nahitabo sa ato ang gisagubang o ato ang kahimtang karon, atong sultian ng ato ang utok. Nga ang ako ang Dios maayo. Nga ang akong Dios tugob sa kaayo, tugob sa iyahang panalangin, tugob sa iyahang mga panaad. Kung magbasa ta sa pulong sa Dios ug ato ning puy-an, dwell, mupuyo ta sa pulong sa Dios, mubasa ta sa pulong sa Dios, atong hunahunaon, unsa man ang hunahunaon, i-meditate nato ang atong pamalangdungan, ang pulong sa Dios pag-ayo. Kini kanunay mo resulta sa kaayo sa atuang tagsa-tagsa nga kinabuhi, mga igsoon. Kung nagabasa ka, imong gipuy-an ang mga panaad sa Dios, imong gilista tanan nga mga panaad sa Dios, naa kay listahan, muingong ka, mao ni ang panaad sa Dios kanako. Kada buntag imong pamanangdungan ang pulong sa Dios, kini mo resulta nga maayo sa imuhang kinabuhi. Walay gahom ni Satanas, walay gahom sa demonyo nga makatindog atubangan kanimo o batok kanimo ngano tungod kay ang ato ang Dios maayo. Amen. Hello.
Makita nimo kanunay ang kaayo sa pulong nga mulihok diha sa imuhang kinabuhi. Walay imposible sa ato ang Dios. Mahimo niya og mabuhat niya ang tanan. Walay libro diri sa kalibutan sama sa pulong sa Dios ang Biblia. Tungod kay ang Biblia adunay gahom. Nganong adunay gahom? Tungod kay ang Biblia pulong sa Dios. Pulong na sa Dios. Mauna nga dili nato ni siya baliwalaon tungod kay pulong kini sa Dios. Hello. Walay pulong nga mapakyas uban sa maayong mga saad sa Dios. Asa nato mabasa? Sa Josue o Joshua 13 verse 14. Niingon dire, you know with all your heart, nakaibalo mo sa tibok ninyong kasing-kasing sa inyohang kalag, nga walay ni usa, nga maayong panaad, mga panaad ni Yehova o sa Diyos, sa Ginoo nga inyohang Dios, nga gihatag, nga napakyas. Gihatag na sa Diyos, ang iyang mga panaad, o ang maayong balita, wala gyoy ni usa sa iyang mga panaad nga napakyas. Hello? Failed. Unsa man ang failed? Ha? Has failed. Has failed. Wala napakyas ang Ginoo. Ang matag panaad kay natuman. Unsa daw? Natuman. Ing na daw natuman. Not one has failed, walay ni usa nga napakyas. Kiniklaro nga gisulti ni Josue ngadto sa katawhan sa Israel. Kay siguro aning panahon na nagduha-duha sila sa panganaad sa Dios. Mao nga gidasig sila ni Josue. Giingan sila ni Josue, oy, ngano man mong nagduda sa panaad sa Ginoo, ako aning version ha. Ako ang bersyon eh. Naunsa mo? Nganong nawad-an mo og paglaom? Hinumdumi sa inyuhang tibuok kasing-kasing sa inyuhang kalag. Nga walay ni usa nga panaad sa Dios, maayong panaad sa Dios nga napakyas ang tanan natuman. Gidasig ni Josue ang mga katawhan sa Israel. Tanawa, mamalatyo na ini si Josue. Pero, nagwali lang gihapon siya. Uy. Siya nam unta gani mo'y muhina, no? Kay mamatay na guggo, babay. Di ba? Murag sa akong igsuhon ba? Namatay siya. Pag yung kung pauli na ko sa Davao, 2 weeks ago, namatay man siya. Pauli na siya. O niya, balik na ko sa Davao ha? Thursday. Pagka Domingo, katugong nagwali ko nga, gikalitan ko. Dito namatay. No, namatay siya, no? Pero una ko ni balik diri sa Davao, ko pauli na ko niyo siya, babay. Last na lang di ay ito niyang kaway-kaway. Babay na gyud tinuod. So, mao ni si Josue. Mamalalatyon siya. Pero tan-awa ha. Iya pang gidasig ang mga tao nga nawad-an og paglaom. Ingon ini angay nga matag Kristohanon. Ha? Di ta mga luya. Mamatay ta, praise God. Pero dili usa karon. Ha? Dili usa karon, oy Lord, ayaw usa ha. Paabutaw sa ko, wala pa ko ka-graduate Lord, paabutaw ko 80. Okay, so balik ta ha. Okay, so okay, so niingon si Josue, nakahibalo mo, mingon siya, nasayod ka kamo sa tibok ninyong kasing-kasing ug kalag nga wala gyoy usa sa tanan nga mga panaad maayong saad sa Dios ni Yehova nga imong Dios, imong amahan, imong magbubuhat nga iyang gihatag kanimo nga napakyas. Mao ni ang pagdasig ni Josue nga ang matag usa sa mga tao sa Israel nahibalo gikan sa ilahang kasing-kasing ug kalag nga ang pulong sa Dios wala gayud mapakyas. Ang pulong
nga mapakyas or failed sa English. Pakyas. Sa Hebreo nagsulti nga walay pulong nga unsa man mahulog sa yuta. Matagak, sabot mong tagak. Okay. Nagsulti nga walay dili mahulog lang ang pulong sa Dios sa yuta. Walay usa sa maayong saad sa Dios nga mausik. Sabot mo mausik. Okay, mausik. So walay usa nga natagak sa yuta, ang tanan nga saad sa Dios o panaad sa Dios natuman ang tanan. Kung ato lamang kuptan, asa inyong kamot? Gahia. Kanang feeling ninyo wala mo'y arthritis. Gout. Kay kung naagmong ko'y gagout ka, naman, magkurug-kurug man. Gunit eh. Gunit. Ha? Gunit lang. Guniti ang pulong sa Diyos kung atong kuptan ang pulong sa Dios, ang iyang panaad, kini mamahimo sa atuang tagsa-tagsa nga kinabuhi, mga igsoon. Atong gunitan, atong isulat ang tanan nga mga panaad sa Biblia. Gikan sa Genesis hangtod Revelation. Sa inyong pagbasa sa Biblia, naadyo'y pulong nga murag dako ang impact. Dako ang kanang unsa nang impact kana bang naidating sa Tagalog pa, may dating, no? May impact sa ato ang kinabuhi. Isulat na ninyo sa mga wali na ay impact nga niabot sa inyo inyong nadawat, isulat ng mga panaad sa Dios. Tindugi o pamalandungi ang buot pasabot sa atuang mga pag-ampo adlaw-adlaw imong isulti. Ginoo, akong gitindugan kining imong mga pulong nga mamatuod sa ako ang kinabuhi. Samtang ako buhi, imog yung ipakita, mamatuod gyud Ginoo kining mga pulunga sa ako ang kinabuhi. Atong pamalandungan kanunay ang pulong mga panaad sa Dios. Hello? Makita nimo kanunay ang kaayo sa pulong nga mulihok sa ato ang kinabuhi. Tungod kay walay libro, again, walay libro nga sama sa Biblia nga adunay gahom. Hello? So, niingon man si Josue nga wala gyoy panaad ang Dios nga napakyas sa ilahang kinabuhi. Not a single good promises of God nga nausik ang tanan na mahimo ang tanan tungod kay ilang gitindugan, ilang gisaligan ang pulong sa Dios. Gisubli usab kini ni Solomon. Kini nga mga pulong sa pagpahinungod sa templo. Sa 1 King, unang hari, 8:56. Niingon si Solomon, praise be to the Lord. Dayigon ang si Jehovah nga Dios who has given rest to His people Israel. Just as He promised. Not one word. Natanawa? Kung nasulti ni Josue, giusab ni Solomon, niingon siya, not one word has failed of all the good promises He gave through His servant Moses. Tanawa, pareho lang gihapon ang panaad sa Dios kang Moses, kang Josue, unya gisubli ni Solomon. Niingon siya nga walay ni usa nga panaad ang Dios nga napakyas. Amen? Kining mga tuiga, kaya sa panahon ni Joshua, pagkahuman ni Joshua, 480 anyos. Tanawa? Sa mga new generation, kasabot mo, 480 anyos, 480 years.
400, 400. Ang 80, 80. Ang year, anyos. Sabot? Okay. Yung silong. Okay. So, tanawa ha, pila na katuig nilabay. Apan, nagpabilin, nga tinuod ang mga panaad sa Dios. From Josue to Solomon, 480 years tanawa. Unya gisubli ni Solomon, not one of God's promises failed. Mao na ang ato ang tindugan mga igsoon, ay dugay lagi, wala pa lagi gitubag sa Ginoo. Pirmi man kang nagtanaw sa gitubag. Tindugi usa, barugi usa, mamalandong usa sa pulong sa Dios. Amen. Si pastor naingon siya, nituo siya, nga ang tanang mga panaad sa Dios, not a word of them, walay usa ka pulong niini nga mapakyas sa ato ang kinabuhi. Pareho lang pud ba ta sa pagtuo ni pastor? Pareho ra pud ba? Nga walay mapakyas sa mga panaad sa Dios sa imuhang sa ato ang tagsa-tagsa nga kinabuhi mga igsoon? Ato bang tindugan ang panaad sa Dios? Amen. Now kung kita mubasa og Biblia sa pulong sa Dios, ingon man nga mupuyo ta atong puy-an ang pulong sa Dios. Ingon man nga musalig ta, matag saad atong makita ang katinud-anon, ang katinuod sa iyang pulong sa atuang kinabuhi. Kay ang pulong sa Ginoo buhi. Unsa daw? Buhi ang pulong sa Ginoo. Naagay mahitabo sa ato ang tagsa-tagsa nga kinabuhi. Amen. Tanang panaad sa Dios. Buhi. Timani nga ang atong Dios dili mamakak. Dili mamakak. Amen. Ikaduha ang punto. Ang gamhanang pulong sa Dios may kalabutan kanato sa personal. Sa personal. Adunay kalabutan sa ato ang kinabuhi. Kini mao ang ato ang lampara o suga. Lampara o suga o kahayag. It is our lamp and lights. Lampara o suga o kahayag. Atong mabasa sa Psalm 119, verse 105. Niingon dire, your word is a lamp to my feet and a light for my path. Una, duha ka butang nga ato ang tan-awon. Niingon diri, ang pulong sa Dios maoy suga. Maoy suga sa ato ang mga tiil. Ngano mga ingon nga ang pulong sa Dios mga suga sa ato ang mga tiil? Hinumdumi mga igsoon. Bisan sa ambot lang ha kutong kinsa diri ang taga-probinsya, taga-bukid. Huli taga-bukid diri. 1, 2, 3. Nagdako gid mo sa bukid? Ha? Nagdako mo nga na electric? Ha? Di mo makasabot ani. Ako, asulo. Kana. Okay, Brad. Sa amoa, atong mga 1960s, no? Wala may kuryente sa amoa. So, unsa man, kung gikan mis bukid, mulugso mis ubos, ngit-ngit na, kay tuwa man dito ang mga trabaho sa bukid. O nakasaka man ka Pastor Jeff, no? Okay, so, Dinghal Israel. So, Pastor Ramaki, inigtugbong kay ngit-ngit naman, manugbong mi sa una, ngit-ngit na. Mga lasais. Nya perti manglayo Di naman ka tingali og masayop ka at tugyog ka sa cliff. Unsa to kanang cliff? Pangpang. Nga inigabot nimo didto giniling na ka. Okay. So mao na nga kami ang among buhaton mangita mi og sulo.
amo nang dagkutan, mao nay among iiwag. Sabot mo iwag. No. Mao na iiwag nga nonon para makakita mo kung naabay bato ang inyong agian, nga dili mo masukamod. Sabot mo sukamod. Bisaya day sila da. Okay. So mao ni nga niingon diri, una nga ang pulong sa Dios, God's word is a lamp to our feet. Kining lamp nga ato ang nabaw-an kay suga, no? Kay balutaan ni naghatag kini og kahayag. Sakto ba dili? Maghatag ba ang suga og kahayag? Sakto. Kining suga o kahayag, kini ang magpagawas sa mawala. Kung naay kahayag, mawala ang kangit-ngit, di ba? Mawala ba ang kangit-ngit, dili? Mao gani nga kung ngit-ngit, may ngog, turn on the light, di ba? Nga naman, para mo hayag, di ba mo ingon ta ana? So kining magpakita ni siya sa usa ka butang diha sa kangit-ngit. Kini nagpadayag sa usa ka butang. Apan kini maoy suga sa ato ang mga tiil. Nga namang yung tiil, no? Nga namang yung tiil. Huna-una nga sa kangit-ngit sa kagabhion, samtang naglakaw ka, kinahanglan nimo nga makita ang imuhang mga tiil. Ang mataglakang nga imong himuon, kinahanglang magiyahan sa kahayag sa suga, sa lampara, no? Ang pulong sa Ginoo mga igsuon, mao ang ato ang giya. Unsa daw? Ang pulong sa Ginoo mao ang ato ang giya sa kangit-ngit. Nga sa diha nga kita dili tin-aw. Unclear, no? Unclear nga atong makita ang butang samtang kita nagpadayon. Sa ato ang kinabuhi naman joy mga unclear decision. Hello? Naman joy unclear decision ta. Labi na kung mag-decide ta nga dinali-dali. Dili klaro ang desisyon. Mauna nga kinahanglan nato ang pulong sa Dios, mga igsuon. Mao ni magtultol ka nato, mao ni magagiya ka nato, mao ni nga nganong hinungdanon kaayo ang pulong sa Dios sa matag Kristohanon, sa matag tumutuo kang Kristo. Amen. Mao na nga dili nato isalikway ang pulong sa Dios, dili nato pasagdan nga naabugan ang Biblia, ato kining basahon, atong puy-an ang pulong sa Dios matag adlaw. Amen. Ang ikaduha dire kay ang pulong sa Dios kay mao ang kahayag sa atong dalan. Kung ganiha sa atoang tiil karon sa atoang dalan. Dili lamang ang pulong sa Dios mahimong lampara o suga sa atoang mga tiil, apan kini kahayag sa atoang dalan, sa atoang agianan. Sa kangit-ngit, dili nato kinahanglan makita, dili nato makita ang atong mga lakang, di ba? Kung ngit-ngit, di man nato makita ang atoang lakang, ang atoang steps. Kinahanglan nato makita ang atoang agianan. Sa unahan, kinahanglan natong mahibalaan kung unsa ang naa, kung unsa ang atoang natungban. Sakto ba? Kung unsa ang nasa unahan. Unsa man ang nasa unahan nato, ang atoang kaugmaon, mga igsuon. Apan ayaw kahadlok sa inyuhang kaugmaon kay ngano tuan na ang Dios. Ang nahadlok man ko na ako'y kachat nga kanang naingon siya nga Englishman. Siya, you know, Pastora, I fear for my future. Of what's going on in my country, anak siya. Ayon ko nga, naana ang Diyos dito. Naan ang Diyos. Ang ato lang himuon, musalig lang ta niya. Dagan manggutang, unsaon na lang. Di ba? Kasabot mo, anak. Unsaon na lang. Unsaon na lang. Unsaon na lang. Unsaon na lang. Tuan naman ang Diyos. Kristohanon man kaya ka.
Ngano mo ingon man kang unsaon na lang? Ang kinahanglan lang nimo nato kuptan pamalandungan ang panaad sa Dios. Kaya ang Dios ang nagakupot sa ato ang kaugmaon. Dili ta angay mahadlok mga igsoon. Amen. Tungod kay ang pulong sa Dios kanunay nga magtultol kanato sa ato ang agianan, sa ato ang mga desisyon. Naay plano ang Ginoo sa ato ang kinabuhi. Ingna kuno, naay maayong plano ang Dios sa akong kinabuhi. Naa siya'y maayong plano ug ang iyang tubag naghulat, nagpaabot kanimo. Naghulat ug nagpaabot sa matag kalag nga nituo ug nisalig diha kaniya. Mauna dili ta angay mahadlok unsa na lang. Tuwa na ang Ginoo didto. Amen. Ug ang pulong sa Ginoo iyang ipakita kanato kung unsaon nato pag-abot, ma-reach. Unsaon nato ma-reach kaya, no? Unsaon kaya nato pag maabot nato, no? Kining ang pulong sa Dios ang magtultol kanato. Ang pulong sa Dios ang magagiya kanato nga ato ang makabot. Atong makabot ang tumong ug kabubuton sa Dios para sa matag usa kanato. Amen. Mauna nga dili ta angay mahadlok. Wala tay unsa na lang. Wala kay naa na ang Dios. Nagulat na ang Dios. Nagulat na ang panalangin sa Dios sa matag usa kanato. Amen. Kini mao ang pagpreserba, no, di ba ang psalmist ang iyang pagampo pod kay ang pulong sa Dios kini ang pagpreserba sa ato ang kinabuhi. Naay Bisaya niini ipatunhay. Ambot og kasabot ba mo? Preserve ha? Ipatunhay kuno. Sa Psalm 119, 107. I have suffered much. Kinsay nagsuffer dire? Kinsay nagantos dire? Oy, dili sila. Okay. Kinsay mo ingon dire paita oy? Oh, nagantos lagi. Paita la. Ha? Niingon ang psalmist sa 119 verse 107. I have suffered much. Nang nagpakatuto lang yun siya. Yeah? Nagpakatinuod lang siya sa iyang kaugalingon aminin. Di ba? Ningon siya, I have suffered so much. Gipakapinan pa na ako so much. I have suffered much. Preserve my life. Ang another version nga ako ang gusto. Ambot og masabtan ba ninyo kini? Kay gibasa na ako sa lain-lain nga version nga Bisaya sa Biblia. Kining preserve my life, lugwaye ang akong kinabuhi. Sabot mo anang lugwaye? Ha? Lugwaye? Pataasan ang ato ang kinabuhi. So ipatunhay, pataasan ang ato ang kinabuhi. Ningon siya, O Lord, according to your word, sumala sa imuhang pulong. Di ba ang Diyos, siya ang pulong? Di ba? So sumala kanimo Ginoo. Sumala sa imuhang pulong. Karon kining tanan nga ato ang kinabuhi magpalugwayan kini sa Ginoo. Amen. Mao ni ang atong ampo. Kung naatay kanang di ba sana amantay sakit-sakit, may mamatay naman siguro ko. Siguro, ang atong isulti no, lugwaye pa Ginoo ang ako ang kinabuhi. Dili kay mamatay naman siguro ko. Bisag kalintura lang mamatay naman siguro ko. Di ba? No? Ang ato ang ibungat, lugwaye Ginoo ang ako ang kinabuhi. Amen. Buot na to nga ang ato ang kinabuhi magpabiling luwas, di ba? Di ba? Luwas kanunay ug mapanalipdan kanunay. Makahangyo taani sa Dios kanunay sa ato ang Dios.
Ginoo, panalipdi ako. Ginoo, luwasa ako. Di ba? Lisod ba ng pag-ampo? Di man, Ginoo, luwasa. Dili man kinahanglan, Ginoo, luwasa ako. Mayon lang nga, Ginoo, luwasa ako. Ginoo, panalipdi ko. Nadungog na sa Ginoo. Hello, mga igsoon. So atong tanawon kung unsang paagi nga kining salmista nalangkit kaayo sa pulong sa Dios. Buot niya nga siya luwason ang iyang kinabuhi sumala sa gisulti sa Dios. Sumala sa pulong sa Dios. Ang Dios kanunay adunay maayong pulong alang kanato sa ato ang espiritu, sa atong kalag, ingon man sa ato ang lawas. Amen. Ilabi na sa panahon, sa pag-antos, sa kasakit, sa problema, sa kapalaka, ingon man sa depresyon. Uso man gud ning depression karon, no? Sa akong panahon, wala pa ako kadungog aning depression, pero naa na siguro, pero wala lay term, di ba? Wala lay term ba? So sa akong panahon na inabuang, pero naingon sila kay kana gidugo manggod na, ligo manggod na, manang nabuang na. Di ba nga naman na sa una no? Di ba? Sa akong panahon, ay ngano mang nabuang? Kay kana manggod naligo kay gidugo manggod na unya kay naligo man na siya unya kay ang dugo ni sakas ulo nabuang mo nang nabuang. So pero di ito naatoy mga problema sa atoa karon sa new generation na depressed. Kay akong gisubay-subay, tanawa, marites pug ko. Akong gisubay-subay, relative manggod ni nako. Nganong nabuang man basta bagdugo gani ayaw jug kuan, ayaw jug ligo. Kay mabuang ka. Pero naligo ko, wala man ko nabuang. Kung ano ka, gisulayan gyud nako. No, gisulayan nako nga naligo ko, wala ko na nito sa mga katigulangan. Naligo ko, wala man lagi ko nabuang. So, akong paminaw, nabuang ba ko? Wala man ko nabuang. In short, sa akong pagmarites, sa atong panahon karon, nagbulag di sila sa iyang boyfriend. Kay dili gusto sa unang panahon, di ba, kung dili gusto sa ginikanan, di ba? Ambot lang kisay makasabutana. Kung dili gusto gani sa ginikanan, bulagon yun mo. Ha? Di ba? Kinsay mga tigulang diri, taas ka mo. Sister Inday Ramanog si Brother Nene. Olo, kami ray mga tigols. Di ba sa unang panahon, kung ang ginikanan wala makagusto sa lalaki o babae, bulagon man yun na sila. Unya kay na-depress man ang babae, moto na buang. Dili itong mauni. Okay, asa naman ko ana? Ha? Ang buot pasabot, mga igsoon. Nindot kayo magwali, no? Kay mga tawa man mo. At tong last week, kay hilom kayo mo. Murag nagsubo ko na, siguro mga kalinturan ni mga tawanan. Okay, so balik ta. Kay paluba mo nga, ang pulong sa Ginoo, bisan pag naa ka sa pag-antos, sa kasakit, sa kabalaka, sa depresyon, magtindog lang gihapon na. Kung moduol ta niya, adunay deliverance. Hello, mga igsoon. Kitang tanan, wala exemption, nanginhanglan og tabang sa Dios. Amen ba? Sa ingon nga higayon, kitang tanan, makwartahan o mawala kitang tanan. Nanginhanglan og tabang sa Dios. Gikinahanglan nato siya sa pagpanalipod sa atoang kinabuhi. Nga panalipdan ta, nga lugwayan ang atoang kinabuhi, nga ipatunhay sa Ginoo ang atoang kinabuhi. Ug ang pulong kining pulong nga preserve, no, o lugwayan diri takos natong tan-awon. Atong tan-awon, no? Nalangkit kini sa kinabuhi nga kaya. Familiar ba ning kaya? Ha? Kayang kaya. Okay. Kaya. Murag kuan man ni, to life. Ha? Kind. Di ba? Kanang sa Hebrew.
Israel came. Okay. So kining kaya indicates to live. Sa Hebreo, no? Kining kaya, Hebreo, indicates to live. Nagpaila nga, mabuhi. Unsa daw? Mabuhi. Busa, ang pagpreserbar sa Ginoo sa paglugway sa ato ang mga tagsa-tagsa nga kay nabuhi mao ang paghimo kanato nga mabuhi ug magkinabuhi nga maayo sumala sa gisulti sa ato ang Dios. Unsa ta? Mabuhi ta ug magkinabuhi ta sumala sa gisulti sa ato ang Dios. Kay balo ka nga ang ato ang Biblia kanunay nga makahatag kanato og kinabuhi, di ba? Og makahatag kanato kinabuhi nga labing kaayo og labing maayo ang Biblia. Mao na nga ato gyud ning basahon. Kay alimbawa kintahay naa kay problema karong adlaw. Wala man kumugingon nga kanang pag-ingon nimo, uy, naipulong sa Ginoo. Kinahanglan naa man jud kay kanang kung nagbasa ka sa 1 John, humanon gyud na nima, di ba? Pero naa man goy usahay no, sa ako ning kinabuhi, na ako'y problema pag ingon ko, uy, niingon lagi nga do not be afraid. Tama Lord no. Mao jud ni pulong sa ako nga dili ko angay mahadlok. So, mao na nga ang Biblia dili nato pasagdan, dili nato isalikway sa ato ang kinabuhi. Kay kini ang magagiya, kini ang magdasig. Ang pulong sa Dios mao ang magdasig sa matag usa nato nga spiritual life. Amen. Amen. Og adunay panalangin. No? Adunay panalangin alang sa matag usa. Adunay kahimsog, adunay kalampusan. Unsa man ang kalampusan? Success. Alang sa matag usa, adunay ipakita sa Dios ang iyahang kaayo nga muawas-awas sa imong kinabuhi. Mao na ang maayo, no, nga ipakita sa Dios ang iyahang kaayo nato nga muawas-awas sa ato ang kinabuhi. Mao na nga atong himuon nga ang pulong sa Dios magtipig sa ato ang kinabuhi. Unsa daw? Sa English pa, let the word of God preserves your life. Kining pulong sa Ginoo ang magtipig sa ato ang kinabuhi. Apan kung wala nato ibutang ang ato ang kasing-kasing ug ang ato ang hunahuna niini, dili ta makatipig sa atong kinabuhi. Dili kini makatipig, no? Ang pulong sa Ginoo dili makatipig sa ato ang kinabuhi kung wala ta nagabasa ini, kung wala ta mamalandong niini. Hello? Kay puan man ta murot wala ta kay balo. Unaware ta. Amo da ito'y plano sa Ginoo sa akong kinabuhi. Di ba? Sa mauna kahinungdanon o importansya nga kita magabasa og Biblia. Usapod, kining pulong sa Dios will make our lives pure. Kini maghimo sa ato ang mga kinabuhi nga putli. Asa nato mabasa sa Psalm 119 verse 9. How can a young man keep his way pure? By living according to your word. So sa pagpuyo, sumala sa imuhang pulong. Kini alang sa kamuturan nga buot sa Dios nga ang tanan niyang katawhan magkinabuhi nga putli. Sa Matthew 5 verse 8. Naingon dire, blessed are the pure in heart. Unsa daw? Pure in heart. Blessed are the pure in heart, for they will see God. So kadto lamang adunay putli nga kasing-kasing ang makakita sa Dios. In Psalm 18 verse 26, to the pure, you show yourself pure. O tanawa? So ang Ginoo magpakita siya sa mga tao nga putli. Siya putli sa mga tao nga putli. Apan ingon diri, but to the crooked, you show yourself shrewd. O tanawa? So ang usa ka lig-on nga paagi
sa pagkinabuhi sa kaputli, mao ang pagkinabuhi sumala sa pulong sa Dios. Atong timan-an nga sa pag-ayo nga ang pulong pinaagi sa pagkinabuhi sumala sa pulong sa Dios. Kita magkinabuhi sumala sa pulong sa Diyos according to His Word. Psalm NIV 119 verse 11. I have hidden your word in my heart. No, ibot pasabot. Akong gitipigan ang imong pulong sa ako ang kasing-kasing. Unsaon man nato pagtipig sa pulong sa Dios kung wala ta nakabalo sa pulong sa Dios. Kining psalmist na adjud dako nga relasyon, no, sa personal nga relasyon sa Dios. Naingon siya, I have hidden your word in my heart, sa ako ang sulod, sa ako ang kasing-kasing, that I might not sin against you. So atong timan-an nato nga kining Hebreo, literal nga naghisgot nga gilibutan sa iyahang pulong. No, gilibutan sa iyang pulong kining I have hidden your word in my heart that I might not sin against you. Okay, so adunay mao kini ang paagi nga kita magkinabuhi sumala sa pulong sa Dios, nga kita mismo gilibutan niini. Gipalibutan ta murag naa basa naata sa tunga, gilibutan ta sa pulong sa kamaayo sa Dios. Amen. Nasabtan ba nato mga igsoon? Naata sa tunga, gipalibutan ta sa pulong sa Dios. Amen. So niining paagihan, nagpabilin kita sa pulong ug nagkidabuhi kita niini. Ang pulong sa Dios kanunay nga hinungdanon alang sa matag usa ka nato aron mapanalipdan ang atuang kaugalingon. Okay, ang atuang kaugalingon gikan sa pagkinabuhi sama sa kalibutan, sa kahugawan o pagkadili balaan. Apan ang pulong sa Dios samtang kita nagkinabuhi sumala niini maghimo sa atuang kaugalingon nga putli. So ang makalimpyo lang sa atuang kinabuhi ang pulong lang gyud sa Ginoo. Walay lain. Ang pulong lang sa Ginoo, dili ang simbahan, dili ang pastor, dili ang wali sa mga pastor, nga personal nga wali, kung dili ang pulong gyud sa Ginoo ang magpahimo nga butli ang atuang kinabuhi. Og niining paagiha, makapahimuot kita, malipay ang Ginoo sa ato ang kinabuhi. Kung kita nagkinabuhi nga putli, mga igsoon, malipay ang Ginoo kanato. O kini nga basahon, dili gayod mubiha kanato. Dili mubiya. Unsa daw? This book shall never depart from us. Ang pulong sa Dios, kining libro, dili mawala. Unsa man na? Department, mahawa. Kanato. Our personal responses to the Word of God. Ang atuang personal nga tubag sa pulong sa Dios. Una, ang pulong sa Dios dili gayud mubiya. Mubiya man ta sa Dios. Mga igsoon, mutalikod man ta sa Dios. Pero ang pulong sa Dios dili mubiya kanato. Magpabilin ang pulong sa Dios kanato. Amen ba mga igsoon? Ang pulong sa Dios gayo dili mubiya o mopahilayo kanato. Kita mo pahilayo sa Dios, apan ang Dios dili mo pahilayo kanato. Anaa lang ang Dios kanato. Amen. Mauna nga dili ta mo pahilayo, dili pud ta mubiya sa pulong sa Dios. Atong mabasa kini sa Josue 1:8. This book of the law shall not depart from your unsa daw?
mouth, but you shall meditate in it day and night, that you may observe to do, unsay nakabutang diha? To do, according to all, unsa daw? According to all that is written in it. For then you will make your way, kamoy musulti. And then you will, so mao na kaimportante o hinungdan sa pulong sa Dios. Kini ang maghatag kanato og success. Hallelujah. Prosperity. Ang pulong sa Dios. Tanawa. So si Joshua, gisulti ni Joshua dire nga kining basahon o balaod sa Dios, ang pulong sa Dios nga Biblia dili gayud mubiya sa atuang mga baba, naagud sa atong baba. Kinahanglan nga kanunay natong isulti o ilitok ang gahom niini sa ato ang kinabuhi. Di ba naay gahom ang pulong sa Dios? Hello mga igsoon. Ang inyo pong mga baba, ang ato ang mga baba naay gahom. Sa mga nanay, ayaw gyud isulti sa imong anak nga, bugo ka, bugo ka, bugo ka. Bisig na ay pagkabugo, maingo ka, bright ka, bright ka, bright ka. Di ba? Ha? Na may power good, na may gahom mga tuang. Maldito ka, bugoy ka, sus, ambot lang, kung naaba kay kaugmaon, sus, magdako ka, kriminal jud ka. Di ba namin ngunana? Ha? Naaba sa mga Kristohano na? Ha? Natay nagitib nga makita sa atong anak mo yung ka, Ginoo, bahala na ka, ang iyang kaugmao naa sa imong mga kamot. Unsa daw? Naa sa mga kamot sa wala man tay gahom nga mabag-o ang ato ang anak, di ba? Wala tay gahom. Ang pulong sa Dios, ang pulong nga dungog nila sa Dios, mutubo na, mutulok, sabot mugtulok, mutulok og mutubo na sa ilang kasing-kasing og dili na mawala sa ilang kasing-kasing mga igsoon. Mao na nga kitang mga mama. Buguyan nimo oy. Gamay pa manggani ka, bugoy ka. Unsa man atong isulti? Buutana nimo dong oy. Buutan kakaayo. I-confess nimo atong ilitok mga positibo, dili negatibo. Bisan sa mga lolo. Kay syempre mga lolo, mga caregiver na sa mga apo. Di ba? Namon siya mga sipat nga mga apo, di ba? So, unsay mga ato isulti? Positive, mga maayong pulong ang ato ang buhian, ang ato ang ilitok diha kanila. Amen. Amen. Mauna kay adunay gahom, buhi ang pulong sa Dios. So halimbawa, for example, kuntahay, naa kay sakit. Lord, mamatay naman siguro ko. Sakit lagi. Unsa cancer na kaya ni? No, sakit kayo na cancer na siguro ni Lord. Sakit lang ang tiyan, cancer na. Sakit lang ang dire. Hala, unsa man ni? Breast cancer na siguro na. Murilista og pulong sa kaayuhan, mga igsoon. Maayo nako. Maayo nako in Jesus' name. By the stripes of Jesus. Tanan nga mga pulong nga para sa kaayuhan, ato nang ilitok, ato nang i-confess, ato nang buhian sa pangalan ni Jesus. Amen mga igsoon. Hello? Hello?
Kinahanglan nga atong isulti ang mga pulong. Kinahanglan ana ang mga pulong sa ato ang kasing-kasing. Karon, unsaon man pagkaana sa pulong sa atong kasing-kasing kung wala ta nagbasa og Biblia. Hello mga igsuon. Hello. Mauna nga kita magbasa gyud tag Biblia para mastak diri sa ato ang kasing-kasing, sa ato ang hunahuna, sa panahon sa kalisdanan, atong malitok, atong ipamulong ang pulong sa Dios. O kini molihok sa atong tagsa-tagsa nga kinabuhi. Amen. Amen. Mauna nga magbasa gyud ta og Biblia para natay malitok. Unsa to? Out of the abundance of our heart. Unya kang wala dire, wala pulong dire. Ang naa sa atoa kay puro negative. Way paglaom. Unsa may atong i-release nga pulong? Unsa may atong malitok nga pulong? Mga negatibo. Wala man ang pulong. Wala man nato tipigi ang pulong sa Dios sa ato ang kasing-kasing. Nga, mga igsoon, imbes nga magsulti ta og walay pulos, nga mga pulong nga negatibo, mga pulong nga kalibutanhon, worldly words. Kung atong gitipigan ang pulong sa Dios, ang ato ang malitok, mga balaod, mga panaad, sa Dios. Amen. Amen. Dili kini mubiya sa atuang sa atuang ngabil. Natay ngabil? Mao ni nga ato nang i-release, ato nang ilitok ang pulong nga mubiya, depart. Sa Hebreo nagpasabot sa pag-atras. Pag-atras pinaagi sa murag na lost contact ba, no? Pag pinaagi sa kontak. Kini nagpasabot nga mawala ang atoang kontak o ang atoang relasyon sa pulong. Nawala ang atoang kontak o relasyon sa pulong kay wala man ta nagabasa sa pulong. Mga igsoon, dili paigo, dili insakto ang kada Domingo nga inyong nadungog nga pulong. Kinahanglan gyud naamoy personal. Adlaw-adlaw sa inyong pagbasa sa Biblia. Amen mga igsoon. Kay diha ta makakita og kanang spiritual nga kakusog, strength. Naa pa man ta sa kalibutan, mao na kinahanglan gyud nato ang pulong sa Dios. Amen. Kini nagpasabot kay na loss of contact man, kini nagpasabot nga mawala ang ato ang contact og relasyon sa pulong. Kita mumipahilayo gikan niini og kita nagasulti labaw pa sa kalibutanhon kay niini. Murag nahimo na ta kung wala ang pulong sa Ginoo, naay mga negatibo nga nahitabo sa atong kinabuhi. Unsa man ang ato ang malitok, mas labaw pa ta sa mga kalibutanhon nga mga katawhan. Wala tay natipigan nga pulong sa Dios. Kita mo pahilayo niini o kita nagasulti labaw pa sa kalibutan. Worldly words ang mugawa sa atuang busa kanunay nga konektado. Ang akong sugyot kanunay nga kita konektado sa pulong. Kay ang pulong ang Ginoo ang pulong. Kanunay nga kita makigrelasyon sa Dios. Amen. Ikaduha, kinahanglang malipay kita sa pulong ug dili magpasagad niini. Malipay ta nga sa pagbasa dili ka ng burden, ay magbasa na pod kog Bible. Sakit na akong mata. Igo na ni siguro kining usa ka chapter, usa ka verse. Di ba? Okay, so kini nga atong basahon. We need to delight in the word and not neglect it, no? Kinahanglang malipay kita sa pulong o dili magpasagad. Dili na to pasagdan kini.
Niingon sa Psalm 119 verse 16, I delight in your decrease. I will not neglect your word. Dili nako pasagdan ang imong pulong. Ang pulong nga delight, sabi ni Saya, malipay. Nagpasabot nga malipay ug malingaw. Nga sa ato ang pagbasa sa Biblia, malipay ta. Malingaw ta. Ngano man tang malingaw, kay naa didto ang mga panaad para ka nato, mga igsoon. Amen. Nga magpalig-on sa ato ang pagtuog, pagsalig sa Dios. Uban niini ang pulong, dili pud nato mapasagdan. Kay nalipay man ta, nalingaw man ta sa pagbasa, dili nato mapasagdan ang pulong sa Dios. Ang Ginoo. Amen. Ang sayop nga paglatid niini o ang pagpasagad niini mao ang pinakagrabe nga butang nga ato ang mahimo kung atong pasagdan. Mga igsoon, kung atong pasagdan ang pulong sa Dios. Mao kini ang pinakagrabe nga ato ang nahimo sa ato ang Dios. Ato kanunay timan-an nga ang Dios maayo. Ang Dios matinud-anon. Ang Dios puno sa kaluoy, puno sa gugma. Puno sa pagsabot sa matag usa kanato. Mao nay atong ibutang sa atong kasing-kasing. Manong dili nato pasagdan ang Dios, ingon man ang pulong sa Dios, mga igsoon. Amen ba? Dili nato isalikway, dili nato pasagdan ang pulong sa Dios. Kung ang pulong sa Dios para kanato bililhon, valuable kanato, dili nimo kini isalikway. Moingon ka bililhon, valuable nimo, valuable ang imuhang relasyon sa Dios, di ba? Ang imuhang relasyon sa Dios bililhon, dili nimo isalikway o dili nimo kalimtan. Kalimtan ba day nimo ng imuhang 1 million nga diamond ring? Atong ibutang sa ingon ana, imo nang kalimtan? Bisag asa lang na nimo ibutang? Hello mga igsoon. Kalimtan ba nato? Dili. Ngano man, bililhon. How much more ang pulong sa Dios nga bililhon sa tanan. Dili nato pasagdan ang pulong sa Dios, mga igsoon. Amen. Hallelujah. Kung ikaw nahimuot sa pulong sa Dios, ug imo kining ampingan, anaa ang pabor sa Dios kanimo. Amen. Ikatulo kinahanglan natong tumanon ang pulong sa Dios. Psalm 119 verse 17. Do good to your servant, and I will live. I will obey your word. Subot pasabot, mga igsoon. Kinahanglan natong buhaton mao ang pagsunod sa pulong sa Dios. Ang Hebreo naghisgot sa pag-alid. Kasabog alid. Dili. Alid. Hedge. Dili. Okay. The Hebrew speaks of hedging the word about. Ako ra gyud ay Bisaya diri no. Paitaan ni ay. Kana bang na alid kanang baha. Imo nang mag-ista ka diya na kay riprap nga mga bato. Imong alidan aron dili maka lusot. Oh, alihan pero sabi ni Saya kay unsa man na alid man. Oh, di alid na lang ko. Oh, imong alihan. But pasabot gialihan kita. Oh, sige, kanuno sa inyo na lang alin na lang kay di man mo kasabot sa alid. Okay. So, kini nagpaila sa pagbantay, gibantayan kita. Unsa daw? Gibantayan kita sa pulong. Hallelujah. Kini nagpaila sa pagbantay o sa pag-atiman nato. Atong gibantayan ang pulong sa Dios samtang kita nag-atiman niini, nagsunod niini, kita nagpunting sa pulong nga atong nadungog gituman.
Ambot pasabot. Nadunggan nato, di ba? Nabasa nato, atong giatiman, ang pulong sa Dios atong gisunod. So unsa may but pasabot ana? Naatay panalangin wala? Wala. Kay nituman man ta. Nisunod man ta, ato mang gipuy-an ang pulong sa Dios. Mao na ang kakinahanglan natong sigurodon nga walay makawat sa pulong sa Dios gikan kanato si Satanas. Hello mga igsoon. Atong ampingan ang pulong nga atong nadungog, atong ampingan, atong atimanon ang pulong nga atong nabasa. Tungod kay kung dili nato pasagdan lamang nato ang mga pulong nga atong nadungog, si Satanas naglirong-lirong. Sabot mo glirong-lirong? Para kawaton ang pulong sa Dios diha kanimo. Mauna nga kinahanglan para dili makawat ni Satanas ang pulong sa Dios gikan kanato atong atimanon ang bililhon nga pulong sa Dios. Amen. Atong hatagan og bili. Ang yawa buot lang niya mangawat. Iyang kawaton ang pulong sa Dios gikan kanato. Ang pulong kabalo ba mo pag-abot na amo dire nakadugog mo sa mga pangpadasig nga mga pulong sa Dios? Ang yawa, naman po na dire. Ngayon ang yawa, be, akong tanawon, be, kung naabay na sabtan, ay inigawas niya, ako ning testingan. Akong kawaton dayon ng pulong sa ilahang nadunggan. Mauna nga atong ampingan, mga igsuon. Amen. Dili nato hatagan og chance ang yawa nga kawaton ng pulong sa Dios sa atoang kasing-kasing. Atong hinumduman ang mga pasumbingay. Kasabot mo pasumbingay? Atong hinumduman ang isang pasambingay sa magpupugas og ang binhi. Ilabi na ang binhi sa mga nahulog sa dalan. Matthew 13 verse 18 to 19. Hear then the parable of the sower. When anyone hears the word of the kingdom and does not understand it, the evil one, natanawa? The evil one comes, snatches away. Iyang kawaton. Snatches away what has been sown in his heart. Unsa man ang natanom sa inyong kasing-kasing, nag-andam bud si Satanas ana, nga ihang kawaton diha kaninyo. This is what was sown along the path. Mauni ang mga binhi nga natagak didto sa dalan or agianan. Busa ato ang bantayan mga igsoon kanunay ang pulong pinaagi sa pagtuman ni ini. Atong sundon, atong tumanon. Ayaw itugot nga ang dautan muagaw sa imuhang sa pulong sa Dios gikan diha kanimo. Tungod kay kita nabuhi og nagpuyo pinaagi sa pulong sa Dios. Amen. Ingon man nga ang pulong sa Dios adunay gahom sa matag usa kanato sa atong kinabuhi nga mulihok sa matag kondisyon sa atoang pamilya, sa ato ang matag-usa. Ang pulong sa Dios ang maghatag kanato og kadasig, kakusog sa ato ang pagsalig, sa pagtindog, sa pagbarog sa mga panaad sa ato ang Ginoo. Amen. Amen. So mauna ang ato ang buhian. Buhian nato ang mga positibo nga mga pulong sa Dios. Atong ilitok ang mga madaugon nga pulong sa Dios. Aron kini mo resulta nga maayo sa ato ang tagsa-tagsa nga kinabuhi. Natay nasabtan mga igsoon. Nadasig bata, pakpaka nato ang ato ang buhi nga Dios. Hallelujah. Mag-awit kita. Naay mga first time nga nakadungog ni ining wali, nadasig bata?
Nadasig ta? So ang mga tanang panaad sa Dios, ang pulong sa Dios buhi. Pero ang gidasig niini kadtong mga magtotoo. Kadtong adunay relasyon sa Dios. Magpakusog ang pulong sa Dios sa matag usa nga mituo sa Dios. Nga nagagunit sa pulong ug panaad sa Dios. Apan kung ikaw wala ka pay relasyon sa Dios, imong nadunggan karon ang pulong sa Dios ug moingong ka nga buot pud nako maangkon ang tanang mga panaad sa Dios sa akong kinabuhi. Kung ikaw ka na igsuon, itaas ang imuhang mga kamot, ang tanan, ipiyong ang mga mata. Ipiyong ang mga mata. Kung ikaw ka na igsuon, moingong ka buot pud nako maangkon ang katubagan, ang kadaugan, ang kauswagan sa Dios sa ako ang kinabuhi. Ug buot nako makuha, madawat ang tanang panaad sa Dios. Kung ikaw ka na igsuon, mahimong itaas nimo ang imuhang kamot samtang ang uban nakapiyong ang mga mata. Kung ikaw ka na, taas lang ang kamot. Buot nimong ihatag ang imuhang kasing-kasing diha sa Dios. Buot nimong madawat ang tanan nga mga panaad sa Dios. Taas ang kamot. Kung ikaw ka na, anaa ka diri karon, buot nimong madawat, aduna kay giampo sa imong kasing-kasing, buot nimong madawat, dili kini nimo madawat kung wala kay relasyon sa Dios. Kinahanglan nga ikaw adunay relasyon, aron aduna kay katungod nga madawat ang tanang mga panaad sa Dios. Kung anaa ka karon, itaas ang kamot. Itaas ang kamot og so tanan nga nagtaas nagkamot, mahimong ari diri sa atubangan. Mahimong ari diri sa atubangan, tanan nga nagtaas sa kamot. Hallelujah. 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 Pastor Bill. Hallelujah. Tagalog. Hallelujah. Naapa. Ayaw kaulaw. Ayaw kaulaw. Kung gusto nimo kadaugan, kauswagan, kaluwasan, ari diri, ayaw kaulaw. Dili mo atubang kanako kung kamo ni atubang sa buhi nga Dios. Sa buhi nga Dios, isalig lang ninyo ang inyong kaugmaon, ang inyong kinabuhi, inyong kasing-kasing diha sa Dios. Ug adunay kauswagan, adunay kalinaw, adunay kadaugan sa inyong kinabuhi. Hallelujah. So, wala na pa? Muihap ko 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okay, Pastor Bill. Sige. So, katong nag-ani diri sa atubangan, atong buhaton mag-ampo ta, atong dawaton si Jesus, kay para masiguro atong kaluwasan, sama sa giingon ni Pastora nga, ang pulong sa Ginoo may maghatag kanatog kaluwasan, maghanatog kinabuhi. So, mag-ampo ta sa Bisaya, okay lang, Bisaya? Okay lang? Kasabot? Okay. Sige, so mag-ampo ang tanan, and I want you to pray this with all of your heart, uban sa pagtuo, and kinasing-kasing. So, para maka-focus na sa pag-ampo, atong ipikit atong mata, and then, as a sign of surrender to Jesus, atong itaas ang atong kamot. Atong siyang imbitahon nga masulod sa atong kinabuhi, aron masiguro nato atong kaluwasan. Ato kining ikumpisal,
pray this with me out loud. Atong kusgo, atong tingog, mag-ampo kitang tanan. Ginoong Jesus, nagadula ko kanimo, usa ka makasasala, kay nakasala ko kanimo, o Dios. Ikaw magahugas ka nako sa tanang mga sala na akong nabuhat. Ikaw ang maglimpyo sa kuwang kasing-kasing nga nahugawan sa sala. Ginoong Jesus, ang imong dugo may magahugas, magalimpyo, himo akong kasing-kasing nga putli. Karong adlaw, Jesus, sulod sa kuwang kinabuhi, ikaw na ang akong Diyos. Ikaw na akong manluluwas. Ikaw ang maglimpyo kanako ug maghimong nga balaan. Salamat, Jesus, nga gidawat mo ako. Salamat, Jesus, nga gitagaan mo ako o kinabuhing walay katapusan. Pinaagi sa mong pagtuo sa imong gamhanang pangalan. Salamat, Jesus, na imo nang gisulat ang akong pangalan sa libro sa kinabuhi ug akong naangkon karon ang kinabuhing dayon. Pinaagi sa mong pagtuo. Salamat, Jesus. Amen. Hallelujah. Hallelujah. So atong ampuan silang tanan. Hallelujah. Hallelujah. Oh, daghang salamat Ginoong Dios sa imong katawhan nga midul diha kanimo. Ug karon Ginoo aduna sila'y katingod sa tanan nimong panahad nga ilang maangkon sa ilang kinabuhi. Tungod kay sila nitindog ug nibarog ug ilang gikuptan ng imong mga pulong ug ilang gikuha ang ilahang katungod, Ginoo, nga ilang madawat ang imuhang panaad sa imuhang grasya. Panalangini Ginoong Dios sukad karon ang mga imong mga katawhan, Ginoo, ilang makita Ginoo ang imuhang gamhanan nga kamot. Imong ipadaya Ginoong Dios ang imuhang pangalan, ang imuhang pulong nga mulihok sa ilang tagsa-tagsa nga kinabuhi sa pangalan ni Jesus. Amen. Magpadayon ug magpabilin ang imong panalangin diha kanila Ginoo sa pangalan ni Jesus. Amen ug amen. Amen. Hallelujah. So, yes, atong pakpakan ang Ginoo. Amen, amen. So, naa si Pastor Billy sa katuganihan tong nag-ampo, mahimong kadyot lang, uban lang mo sa iyang i-explain kung unsa ba tong nahitabo sa inyo. Dili ni siya religion. It's your relationship between you and God, no? So naamoy katungod inyo nang gunitan aron madawat ang tanang mga panalangin. Amen. So uban lang mo kay Pastor Billy. Hallelujah. Hallelujah. So, mukanta pa da ito, no? Sige. Let us worship the Lord. I speak Jesus. Mag-awit ta atong awiton. I speak Jesus. Let us speak the name of Jesus. In Jesus' name, there is power, there is hope, there is strength, there is life. As we sing, I speak Jesus, come on. As we confess the name of Jesus. Hallelujah. Let's worship the name of Jesus. Hallelujah. I know there is peace within your presence. I speak Jesus. I just want to speak the name of Jesus till every dark addiction starts to break. Declaring there is hope and there is freedom. I speak Jesus. Your name is
Yes, Lord. Your name. We speak your name, Jesus. In your name there is power, there is healing, there is miracle, there is breakthrough. In your name, O God. And every stronghold, O Lord God, will bow down in the name of Jesus. Thank you, Lord. Oh, thank you, Jesus. We release your name, O God, your powerful name, O God. In the spiritual realm, O Lord God, thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Oh, your people, O Lord God, will walk in victory, O Lord God. Because in you, Lord, there is freedom. Oh, hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Want to speak the name of Oh, Jesus, Jesus. over fear and Woo! anxiety. Oh, thank you, God. Thank you, God. To every soul held captive Oh, by depression, hallelujah. I speak Jesus. Oh, we speak Jesus. I just want to speak. We speak the powerful name of Want to Jesus. speak the name of Jesus. Oh, Jesus. Over fear and all Yes. anxiety. Over fear, over doubts, over anxiety, Every soul over held depression. captive by depression. Hallelujah. I speak Jesus. Your people, oh God, will walk in freedom. Free from fear. Free from anxiety. Free from Your depression. name is healing. Oh, free from the fear of the future. Your name is love. Oh, thank you, Lord. There is Break every life. stronghold. Thank you, God. Shine through the Oh, shadows. yes. Burn like a fire. Hallelujah. Yes, Lord. Consume everything, oh Lord God. Consume everything, oh Lord God, that cause your people to fear, oh God. In Jesus' name. Oh, your name is life, Lord. Hallelujah. Thank you, God. Thank you, Jesus. Thank you, God. Hallelujah. Oh, Jesus. Shout Jesus from the mountain. Hallelujah. Jesus in the streets. Jesus in the Woo! over every enemy. Thank you, God. Jesus for my family. I Yes. speak the holy name. Jesus. Jesus. Yes, I speak your name, Jesus, to my own family, God. Hallelujah. Oh, Jesus. Woo! Thank you, God, for you will protect his family, Lord God, in this room. And those people, oh God, who are watching online, they are well protected by your powerful hand. The enemy, oh God, will no hold of them. I break any stronghold to every family, oh God, in this room. Yes! Woo! Yes, we speak the name of Jesus. We speak life, we speak victory. Oh, we speak success unto your people, oh Lord God. We speak peace, we speak life. Hallelujah. We speak good health in Jesus' name. Woo! Oh, Jesus. Woo! Hallelujah. Amen. Oh, your name is life. Thank you, God. There is power in your name, Jesus. Hallelujah.
name is healing. Thank you, God. Your name. Oh, we release your victory. We release hope. We release strength. Oh, we release victory into your people, oh God. We release your provision, oh God. Hallelujah. Thank you, God. Thank you, God. Thank you, God. Thank you, God. Oh, thank you, God. Thank you, Jesus. Oh, thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, God, for reminding us that we need to keep your word in our hearts, O Lord. That we need to speak your word, because your word, O God, has life, has power. Hallelujah. Thank you, Jesus, for the victory among your people. Oh, thank you, Lord. Ikaw, Ginoong Diyos, ang nakaibalo sa matag kahimtang, sa matag kondisyon, sa imong mga anak, Ginoo, sa mga ana diri sa imong balay, ingon man ana sa ilang mga panimalay nga nagtanaw, Dios. Daghang salamat, Ginoo. It's the same Spirit, Ginoong Diyos, nga milihok sa ilang tagsa-tagsa nga panimalay, sa mga tagsa-tagsa nga kasing-kasing, Ginoo. Daghang salamat nga sa among pagtipig sa imong pulong, Ginoo, sa among pag-amping, sa among pag-atiman, sa imong mga pulong, Ginoo, ikaw nalipay. Ug tungod kay ikaw nalipay, Ginoo, doon na kami pabor at ubangan kanimo, O Dios. Daghang salamat, O Dios, sa among pagpanglitok sa kadaugan. Adunay kadaugan sa among paglitok sa kauswagan. Adunay kauswagan sa among paglitok sa kalinaw. Adunay kalinaw sa matag pamilya, O Dios. Sa among pagpalitok, Ginoo, sa imong mga pulong nga adunay kabaguhan, adunay kaluwasan, Ginoo. Hallelujah. Kini mamahimo, O Dios, sa imong gamhanan nga ngalan. Daghang salamat, Ginoo, sa imong mga pulong among nadawat karong kabuntagon. Hallelujah. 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 Amen. O amen. Daghang salamat, O Dios. Atong pakpakan ang atong buhi nga Dios. Hallelujah.